Hello everyone! Maligo ta sa ulanan! Mag-swimming ta diri sa Shari Valley. Nice kayong sunset diri bisag ulan. So very nice. Oh, nagkalalom nami. Gitor ko aning bata diri. Ambot unsay ngalan ani, wa pa mi nagkaila. Oh, ni dire galaglaag mi sa akong amiga. Pero tuara sila dito dapita. O sila ni sakay, akong gipagbigyan dire. Mag-renarinahan portion. O kuan, nasa ba akong iyama-iyama dire. Kuma kumayo mag-vlogon. Nag-ikot-ikot mo dire. Ikot-ikot mi dire sa ano, sa paligid-ligid. Tara sila. Okay. Lahi ra juning natay water pouch kay bisag ulan kay pwede to gamiton ang cellphone. So isa tong nanginhanglan diha PM kay nakoy baligya. Ano sideline. Pero siguro gikot-ikot nila diring dapita. Nice kayo pero dito sa unahan wala kay makita kay dag-om ang paligid-ligid. Ulan. Oh, nice kayong sunset. Mga my dear. Nice kayong sunset dere. Hoy. Kasi malunod. Ayaw sa putag kalunod kay nag-vlog pa ko dire. Kita pwede malunod. Oh, napoy bata diri ni angkas. Mo nang malunod ako nami. Oh, naramong bangka dire oh, daghan kayong katubigan. Napuno na siya hapit. Oh, nice kayo siya. So, very nice. Samot na sa personal. Mas lahi ra juning sa video. Where is the rainbow? Dili man siguro ni siya magklaro dire. Basta na rainbow diha. Tagna lang ninyo sa dapit. Tagna lang ninyo. Basta na rainbow nga mong nakita dire. Kung di nyo nakita diha, tagna lang ninyo. Okay ra na. Hoy, palabot ta. Wow, nisidlak na siya gayo. Nisidlak na siya gayo pero palubog na jud siya. O tarong agbugsay da dong kay malabo ta. Nagdala po doon tatag kabo kaya to ning kabuan atong sabaw dili sa bangka. Naabot na mo sa daplin, wag yun mo gadalag kabo. Mag 3 minutes vlog ra tani kay way mo tanaw ani kay yama-yama ra way pulos. Thank you for watching.